Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Ikaw, siya, ako, ug si Danny. Naurot na ang cash nga ako gidaka ron gabi una. Oh, ay kang Lindy. Tinoon, mosalig ka na ako? Magkapila na kay gayon nga nakita kita o nagkaabot kita din So why not? Oh. Sige. Okay. But of course, dili ko mahimog mupautang nga why collateral. Need assurance nga mauli na ko gago kwarta. Unsay imong gusto? Kining akong mga alahas? Mukabat ba ka na og milyon? Ang akong sakyanan, iapil na ko ang akong sakyanan uban ning akong mga alahas. Okay. 1.5 million alanib. 1.5 million? Ipasayon-sayon ra nimo pahuwam na ako? Ihatag na ko ang imong alahas, Ingolman, ang CR sa imong sakyanan. And I will issue you a check right away. Oh. Ay, hain naman to. Dinhi magyud to sa compartment na ko gibutang ba? Pagbiyahe na mo paingon dinhi, ako tong gibalhin dinhi. Dinhi. Ay, dara. Kita na ka. Iprenda sa taka, ha? Lukaton raon niya taka. Nayaw ka pala ka. Sa sunod si mana ko haon taka ubalik. O baka ha ugma dayon kung mudaog na ko. Kung makabawi na ko. Pero sa pagkakaroon, lain lang sa imo kupot ni mo, ha? Halina. Balik na ta sa kasino. Gabiin naman, good. Dili na ko maka-withdraw sa bangko. Hello, sir. Oh. So, you are back? As promised, sir. Gidanan ako ang CR sa sakyanan. Niya, oh. Let me see. Sige, tanawa lang, sir. Sako na ang kalib-in sa una. Mao nga, lahi ang pangan sa rehistro. Pero patay naman good siya. Mao ang ako na. Good. Dili ko gusto og mulilyaso. Oh, mao good. Oh, niya, sir. And you're cheeky, of course. As I promised, niya usap. Oh, napirmahan na ko. For sure. Nasayod ka konsekensa ang imong duulol aron na mapa-encash na nimo diniso. Diba? Oh, oy. Kailan na kayo ko sa kunduulon? Dugay na ba kaayo ko dinhi? Nawa lang ko kadiyot, pero suhi ito paghihapon ko dinhi. Dili lang yung kuting so dinhi sa una, kay wa pa man ko'y kwartaan to. Magkasodra man ko kung may customer nga muda. Oh, sige ha. Salamat ini. Wait. Pirmahi usa ning kasabutan. Kasabutan? Oh, abi na kung nagkasinabot na ta. May pirmahan pa di eh. That's 1.5 million, ma'am. Kinahanglan nga maliguro ko. Na naman ni mo akong alahas o rehistro sa sakyanan. Dili pa dada sigurado. Safety is the best policy. Sige na. Pirmahi. Sige, good. Per, maramang ka ha. Ambe.
Duha na kakopya. Imo ang usa. Sige. Din ko mo perma? Yes. Dili ba lang ni mo basahon? Ay, kapoy nagbasa. Permahan na lang ako. Dua ka kopya. Mana? Thank you. Ako'y magpasalamat ni mo, Sir Oy. Kay misalig ka na ako upahuam ining kantidara. Salamat kaayo. Sige ha. Magduwa na ko balik. Kay nabitin ko sa kuduwa ganina da. Bye, sir. Thank you. I'm welcome. Ay, kanang mga sama gid ninyo nga mugo ang nakaingon. Nagbidaghan na og maayo ang akong assets. Mupirma lang nga dili mo basa. Dili bagod mugo. Saan? Dad, Andam na ko. Huwag ka pa ba mahuman? Excited ako mapasol sa imong graduation. sige Dad. Magawas na ko ron. Okay. Magpabot ko nimo sa silong, ha? Ayaw na pagdugay diha. Kay tinghalik balita. Yes, Dad. Mugraduate na ako karon sa akong kurso, Daniela. Apanahantod karon. Uwa kapag yapon magpakita na ako pag-usap. I would be much happier kung niya ka pa unta. I know nga, malipay ka usap unta. Nga magtanaw na ako ng paso. And then, human sa graduation, mudagan ka pa doon ako to hug me tight and kiss me. Kining higayon na. Kining higayon nga ako untang kipapot. Aron ikasulti ko na nimo ang tinuod ako nga kipati. I have loved you for the first time I saw you, Daniela. Ugsukad niya itong higayon na. Uwa na kumulingi paglaing babae. Ikaw lang, Dani. Ikaw lang. Baby bro. Kuya. Law magod sa imong gihunahon na. Wa man ka makabantay sa ko pag-abli. Human ako. Gipapas ba ka ni daddy na ako? Wa man. Gihapita lang ka. Di ka pa manaog? Oo. Manaog na ko ron. Unsa man eh? Akong regalo nimo. Oh. Salamat. Kakuyot ko sa sudanan, God. Gamay ra masabla. Unsa man din eh? Gaan pas bulsa. Unsa man din eh? Kondom. Unsa? Kuya. Tinuod? Yep. Para safe sex. Nakagraduar ka naman. Pwede na ka nga mubira ni bisan kinsa. Just play safe sex. If only makahimo ko anak kuya. Sama nimo nga mugamit ibisan kinsa nga babae. Dili sa bisan kinsa eh. Makailasab na ako. Still, lain-lain nga babae. Pero ako, gisaad ko sa akong kagalingon. Nga kung maabot na unya na ako pagbalik, ang babae nga akong kimahal. Siya lang. Ugwa na lain pa. Naghandom ka gyapon ni Dani hangtod karon? Yes, kuya. Ang iyang presensya ang labing nindot nga regalo nga akong madawat unta. Kuniya pa lang siya. Gusto ka masayod kung hain siya? Ngano? Nahibawa ka ba dahil kung hain siya? Ha? Hain si Dani, kuya. Hain!
Please, may gusulti ba siyang dapit nga last nga nag-uban mo? No. Wa, bro. Kalit ra siyang bibiya-baya. Limot ka? Wa ko pukawa. Abi kung may nahibawaan ka, ugwa ka lang yung musulti na ko. Wa lagi. Una lang day ka na og may nalimtan ko sa kwarto. Musunod ako ninyo. Sige. Shit. Hapit ko masipyat ta. Hapit ko makasulti. Uy, pero sorry bro. Dili na si angay ni mo. Hugaw na si Daniela. Congratulations, son. Congrats. Thank you, Dad. Thank you. Congrats, Brad. Thank you, Kuya. Pero mas ganahan ko sa mong baby bro nga sangpit na. Oh. Abi ba lang kung di nakaganan nga sagpito na anak, kaya dako na ka. I have my reason, Kuya. Well, dali na ka mo. May gipaandan kong salo-salo. Alang ning imong kalampusan karon, ha? Mulahos kita dito sa usa ka 5-star hotel. Thank you, Dad. Let's go, son. Kana, Kuya. Sige, magsunod ko. Nakita na ko kung unsa ka palipayon o ka-proud si Daddy sa kalampusan karon ni James. How I wish. Ingon usab niya na diri na ako nitong ako sab ang mag-graduate. Kaysa diya mag-graduate ko, mitambong man tuod siya apan. Human sa graduation, dali din siya may biya. Kay may business trip ako na siya. Huwag gani kiandam bisan kamay nga handa. Pero karon kan James, adto pa sa usa ka 5-star hotel. Ang saya-saya. Nakatuog na ang tiguang. Knock-out sa usalang ka-round. Huna-huna na linagta ko. Pero magbisyo pagid kihapon. Mabangon ako na makashower. Bisan tibok adlaw pa ko mapatungod sa shower. Dili paghihapon mabanas ni inay kahugaw. Nagipati ko sa kong kaugalingan. Mura na ko sa kaputas. Nga nahog sa punuan kinalatak na. Pila na ba ko kabuan din eh? Noah, dili buwan. Tuig. Pila na ba ko katuig din eh? 2? 3? Gusto na ko makalingkawas gikan din eh. Kinahanglang makalingkawas na ko. Apan unsaon. Kung hangtod ka nun, wa maghihapoy salig na ko si Carmina. May tao pa ka nga makaluwas na ako gikan din. Kinsa man. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!